Julie. Rami ba na? Katabang ko lang rin. Hayay man nga Julie kay mga bakasyonista. Napuntir eh. Kasab, oh. Ang kamot kayo mga kamot ng senior citizen. Ano mo? Mangkong. Hindi, nakahugat ko. Oh. Tayo lang ito, Ate Julie ka. Ate Julie. Dahil mga bakasyonista. Ang pizza mo linggi kan le? Birthday mo itong Julie. Mutawag na ang Nailin. Hindi, wako'y pang tawag. Pagtawag na Oo, wako'y pang tawag. Paadap ra mong kundere. Dili na bilang sini nandiyo di nga pang hatagay. Ah, katoy pa na kami di ay susbiyaw. Yato na makuno kag motor ni Romeo. May mayo. Ayay. Yo, mayo di ay. Tingnan siguro. Dari kasi so. Ito, siguro. Di dali to galing ko lingkod. Na, di na dito taga kuwan. Taga Tubigon, taga Alicia nandyan eh. Galit ani na. Nailin. Ha, Paadap na ko din. padap ko nus mama ni Jerome. Ginawangan ra mo ani ba? Biwangan. Palingi bitaw. Hindi bitaw di mo lang kuya Jo mo kay bata pa na si Tino. Ko na mo. Kasi paumot na ng TM. But child abuse ta na. Ay mo na ma-child abuse mo kay tawa na mga edad. Itaw nga 20 na ito. Maduna na sa mga 17. Dito. Kaya ko naman din ha. Ako kay mukhaan po ko. Dugay ko dali mo mutulin. Ay kuha na ka. Balag mo ba? Dagi ka po ay manggaling ko. Liog. Pero Liog. Gikan ko sugod ko trabaho alas 4 taman human alas 11. Alas 11 taman pud karon. Aya. Ara ba tong drive ito bigan kan betul belang mo. Kau gatong ka? Asa sila ng handi dyan? Lama kita to, bisa to yung mata. Kapoy ba ni mag-drive no? Ikan patukuan ganin na. Talibon. Ang driver? Talibon kay kuan sila ro. Ya man kuan to mo dito galas na ibi padong Tubigon. Ari tagbilaran. Nalas na lang si Jaron. Paway. Dauli na. Dito ha man. Pwede rin dito na. May messenger. Diyan lagi si Jo. Smart na yung gamit? Globo sahay. Kuan. Dagsang-dagsang. Para ko vlog pala kasi mana. Nakakuan paano sa una? Nakasignal si siya. Puti na ba dyan sa tato? Tabo ko nila bandi sa una. Musulubon lagi ay mo uwan. Ay kani pa yung gisuot pa kani diri di man. Mga agdas diri kan kaon no. Yaga. Kapoy pa mukaon. Pamatino. Na magibagong wala. Didakpon ra nila sa ipatubos og ginatuboson mo na asa tulad on. Di man pat dyan. Naikulungan na tos kuan. Barangay hall. Majus panda kay wa maghilak man to. Yan maghugtang na gapon kay gapon na nagsugod sila panguan. Na nakasabot si Panibot. panda nga ihawol aw patlon. Yun lang po, gusto mo na yung kamat dyan. Magkamat dyan. Kaya di na makarakol-lakol. Tigig nila ag. Nato din yung invitation isa. Am dapit. Asa man. Nato ilayo. Isa man to. Nagpapilin, birthday ko. Nabang ko sa iya ng kanila. Pasalig pa ng bag na. Ang gawa ko bigili na. Nanambag na bitaw ka. Nanambag di man magsika na sa party to ah. Agtis dao. Kaon. Pagabot isus ko. Dati kaon. Lixian! Ben! Puro kaon duro si Ay, Manang. talibon dito. Sa bato, talibon na pinagiingan. Tubigon lagi di talibon. Di lagi manambag sige kaon. Ako na nambot ako sa ganat. Kaya nguwag man. Namong ngipon. Alam mo, alit sila. Diyos mo kay Litso, nakadapa. Ha. Wala Diyos mo. Saan ba?
So yan o, magsinamok. Wa. Isuon na mo do. Dan katila. Ano wala? Huwag nagkatul, nagdas, gawas. Stiri nagkatir. Hi, Aya. Huwag ka connect. Aya. Nakakuhan ko pero di ka. Ang wifi niyo. Panita na mo yun. Bili na nito. Pero ang tanan nimo. Wala niya chat ganina pe. Wa napakabasa sa mga message. Katong ko ito ang Ang saan mo nilakuan mo kang nakabibang. Kalibang. Ay kalingkod be. Asa ka be? Nakabibang ka. Naga. Ani makasend kog message pero dili ko katawag. Ah, messenger na. O, messentra. Kasi lagi signal Dani. Hindi ka ako lang ito. Ay, manti, daghan ko lang daghan ng gusto. Nabinali ko na sa binagingan. Ano ba ko reply? Sige pa magkuha na. Lagi ka connect ko na. Di lagi ka kunik, sayang. At yung imong country mo connect yan. Dung bakit wifi di ay? Pakunik ka. Lingaw pagkajay. Si kuya. Ano ko na nini? Damay di ko gani mahurot. Ano ginabalik ko no. Pag mag-load ka, isasakyan. May do. Ang sunahan ko. Sabi yung kaon. Bulang ko yung kapo. Ako gani mahurot. Ang lukot. Damora. Katak ka na balik gusto ko na to. Lato ka magugi pa dito to. Lato magutuwa ko kayo. Lagi, ikaw. Ito mama. Jay gwapo. Grabe Jay. Di kanang lukot dito. Abi gud lukot ang gingon lato og guno. Gusto. Guno. Ano, nakamo. Guso. Narong spelling. Last video Narong man. sin. Guno. Ang lukot. Ang lato may wa maha. Di, wa man ko mag-bisugar para mag-isuwat. Namalit ni og mana. Di ba? Ang darabas na ni sa ramas. Video. Ito maklaro. Pero kaya na yan, unang-unang yan ako nung i-update. Oh. Ano di ay kala na dito? Ininang tulingan. Oh. Oh. Ano mo gusto lang menon. Diyak sa pinika, o ni kulit. Alam mo, tayo. Di naman sa may ko na iabot nila mga ni sila. Siyagi lagi. Pagabot ni Pulgan yan, nilabay po sa programi. Kita na kami. Karon wa. Taas ay mong borday? Ha? Taas. Jaw kay ka na ngana. Kulong. Oray na yung natural. Di ko ka talaga mo sa mga. Kami po tagang mita. Di lagi kumabuhian mo na siya pa. Ako dito mo. Na, panguha. Sa una, kita ka to dito sa tubangan. Ano man nun? Gamigas man ang pulungan. Lo sa yang awad ay nabili na to dai. Ano sa kaganon, si January nabuhian. Nabito na nga mga tayo may kaangin mo. Mo to tanan to paksel to gipang lain-lain. Naga to paksel kita. Wa gawi katuan. Ka January na din nabuhi be usara jud ka kuan. Di at least na. Kami nagtanong pod. Di ka buyan magtanam? Ikaw, di. Mga jud tanaman pero ang tanong sa Kaya ikaw, di. May ini may ba tubig. Basot ko. May orange na. tay isa. Masang na, Jay? 861 813 Ituan training gawas mo. Ituan training sa kanang lumiro. Magpa-signal. At ubos. Buya lagi. Sig magbagso, alim, padzong. Sayang man ako. Padzong. Hawag ka ma. Katong tigi kon ko ani. Kasuri-suri.
Upaw na. Asa mo Ali, patawad mo. Hindi ko ani dyan. Kubasan? Ato to pikas side nila. Ato ibabaw to. Ani? Uy, di ato ibabaw. Ato sang ugangan dapit. Nalingawag bata Plano to. balik Manila. Dahil. Adik ka. May kadik na mo kay. Pupon. O nai, masudlan digto. Oh. Adik ka dyan. Sige na. Baka doon naglamaw na nailakaw. Mainggan nyo na. Yung mga ukos na nilinog lamaw. Ang ino na ilen. Himingaw kang nanay, wa. Himingaw ba kang nanay? Manang utang ni mo manang. Ako request na kuhan nga. Bad luman. Uy, manangga. O, ikaw ba naginumdum? Nakalimutan ni mo kuan. Laton matapok ko to rin dyan. Ato ang gikang bangpan. Parang siguro to. Nga na ka, day? Apil si Kanya na, kuhan. apil ka? Apil ka na? Kapil o kanta. Namali na pag sinilas. Ako nagang isugo ni mo. Tinulbag magada ka. Sir, bad romance salin kuno tira dyan kuno karintik. Man, natubo sa'yo. Ang tambok lagi na siya. Nilambok lagi. Daingon rabas dyan ngayon kagabi kuno ka kuno kagabi sa amin. Di ba ka nakasusuka? Basta kay. Di, naglami mo dyan kaon. Naglami sa mukhaan ba? O sige, vitamin C ah. Natuog day. Haman. Lami dyan kaon namin yun. Agay gid sipon mo ang isang ni naw. Eh? Cellphone mo ter? Magtatawas mga video. Eh? Nunan. Nakagbulang hoy. Nakagbulang hoy na. Nawan ni. Iniwan ka ni mama mo. Nawan ni sliksian. Eh. Kape. Wala mo mugungan ni nang tanong. Kabalo pa sa akin kay bunga na. Nangadagdag pagdahon. Nay, bunga da? Sige, Muna pa isugod. Mo pa isugod na pod. Pangibugan siguro ng duli kay si panghog dahon. Kay pagsugod. Uy, kuan lang ni, uy. Signal. Smart na hog man ko. O kato sinjo. Bunga. Ang sapay pilang pilod nga na. 299, naghang 299 hapit ka sa kabuan mga 3 weeks. Uy, pang text na. Pang YouTube na. Tirnitra. Tiyaw. Tara ini butangan nato sa tuwa. Wa pa na sinudani. Butan nga ito ikaw. Tunggu ko. At ang lababo. Ag. Naman nila ko ditong butang nalay. Ano may butang? Basta ni Jay kaon, ni Kidsuk nga. Di ko na mawa na yung mga. Tao butang ko ito. Kuhaan ka, Jol? Duli kuhaan mo ngiri kong majol? Tumora din to na itong kalipay. Ito nga na dahon. Idaha ka na. Ang birthday pa rin na. Ang birthday la sister. Ha? Ikaw. Di na. Kasi sige na itik na. Kasi birthday kay Esther. Hindi mo na mag-uhayahay na magkinabuhi mo. Ako dari. Ano sa man to, birthday? Sige. Pagtawag ko talaga ron. Ningon ka nga. Uyahay mo di ako rin pinlan pa kunin mo hipuson nga. Nilabhan ang daghan ng pilo nun. Ang daghan ng katugay. Katong sa kasabi. Hindi mo na ka silang pamilya. Ha? Hindi mo na ka silang pamilya. Hindi, lagi sa nga. Uyahay laman mong duha. Ako dari nagkumalisod. Lagi imong gina ka silang pamilya. Di sa kapo yun. Ikaw rin mamilo. Iuyawan na samahan. Grabe tindahan. Kuan ra budget mo katong limpyo ra budget taman. Ang ulit ako naman. Hindi, marag bayo. Bayot. Ano ba ito na yun? Umuliot ba ito? Masukay na kay muli ho. Araw na pangilo. Masukay na kay manghinlo. Itik mo yung apil sa kamera. Sulag mo na ng mapil. Di mo apel. Pare ina dyan sa una. Tingnan ko kaya. Gawa na ang sapatos ng balik mo sa iyo. Request nga mag-vlog ka mga Julie. Anong di boring. Apil na po na yung pamilya. Nasa idus lingi. Kaya nga tagsibot. Abi, hindi nga. Magpina. Wala ba kung Christmas ni Saka? Pag ito na ako ilipin. Adi. Kapitan. Wawan sila pa silang mas. Hindi nga na ba? Nagdadaha. Abi, hawag umas. Wala itong sipon. Pag naong nila ka Wa mga ni magmas. anak ni... Ano ba anak na iyo aloy ba? Ano ko chip season nga.
Nga naman? Mura niyang Tata Christine. Nga naman ba nila ni Marlene? Ilang nang ba? Dili tawagan ay. Kuya. Ano sana? Inabaran na lang. Nga naman. O, ingon ako ni Kuya. Thank you, Kuya. Tawag kuno kala sa kunuli. Ano papakawin? Ha? Ano po rin kuhan niya? Berben, oh. Musuhay ko nung kumukha ba yan? Murot ba? Murot mo. Tawag ka tinanay. Dili. Kaya kuno. Nandiyan na isa na eh. Ha? Ano naman lang? Isa may problema. A few moments later. Amping sa biyahe. Amping sa biyahe. Uy, nasa biyahe ba? Sik nga na, sa samot ba, Rom? Si Kansa, babay. Si Hans ba, si Hans? Jerome. Ang mga ipipig, pupunta mo. Ikaw ba? Wala na, Tama si Inzo. Huwag nagsimod. Tama sila mayor ba? Ang mga Wala ka, totoo naman yun. papad ko. Saga. Ini under na. Nasakdanan. Jerome. Ala ito, mga pijol eh. Sama ka, Zay? Kaban pa ka, Zay? Eh. Size.